Straight to the point. Nag-una nining ato mga isgutanan karong butaga mga higala. Usa ka Subuanong abogado nireklamo na ngadto sa buhatan sa ombudsman. Batok sa mga opisyal sa Subo nga ni biyahe sa Europa, ni biyahe sa London, samtang gikuso-kuso ni Bagyong Tino ang Subo. Straight to the point. Katanig pagtagad ro butaga mga higala kay gikihan na sa ombudsman ron mga sukit tigpaminaw. Unya kung atong tan-awon mga higala si Doc Frasco mga sukit tigpaminaw ni ana ni hatag nag-statement mga kaigsunan. Og unya sa iyang paghatag og statement ni ingon siya nga kadto kuno iyang biyahe didto sa gawa sa nasod. Kay katong mga mayor mahigalang ilang gipangdala didto matud pa sa itong nahibaw-an nga ang katong mga mayor bakasyon man gyud. Nya si Cristina una nang namahayag nga ngadto siya kay siya kuno mahigala maoy head sa Philippine delegation sa World Travel Market. Patuuhon po ng publiko. Shout out ngatong Cristina Garcia Frasco. Patuha imong mamaday. Ayaw ang katawhan. Ang paghatag og priority. Naganta ni pagtagad rubutaga mga higala. Mo ni giingon lagi nga si Gwen sa iyang panahon giuna gyud mga higala priority gyud ang suroy-suroy. Bahala na lang mga kaigalaan ang mga hospital ug mga tambal. Bahala gaway doktor ug mga nurses. Basta unahon gyud ang suroy-suroy sugbo. Karon si Cristina gipadayon, di naman madayon may ganang suroy-suroy Subo. Tuwa suroy-suroy London. Ato lang ning agi kataw-katawa ron butaga mga sukid tigpaminaw. Kay karon gikihanas Doc Frasco og ang mga mayor. Uy, mura man mga higala og sa kinini ang klase pa ni Indaykin. Si Cristina og Doc Frasco nagka-classmate pa ni Doc Frasco nangupya mag-answer ni Cristina. Aron mga higala nga dili masikwates Doc Frasco niingon pod nga official kuno ngiyang biyahe oy. Kay siya kuno mga kaigalaan matud pa niya. Authorized official mission kuno siya as part of the Philippine delegation to the World Travel Market. Isa may nagtudlo nimo nga ikaw mo oy, kanang sakop sa Philippine delegation sa World Travel Market sa Cristina rapod? Mga pangutana lamang. Ato kang Doc Frasco kay sa iyang statement, siya naman po nito magtubag aron makalusot mahigala sa kaso nga gipasaka. Matod pa official kuno siya mahigala nga delegate sa kinini ang World Travel Market. Parehas lang ni Cristina. Sa to pang magtiayon, ang priority nila bahala na lang tong mga tagaliluan dito. Bahala na tong 5th district kung may maigo sa Bagyo nga Tino. Basta mo adto gyud ta sa World Market. Mura man ay komedya mga sukit tigpaminaw. Unsa man ko ni nakuha ninyo dito? Unsa man ko ni nadaan ninyo dito? Og ang katawhan nga naminaw karon makaingon di malasa day nato no ang atong representatives Doc Frasco. Okay lang, congressman man ka. Sa imong statement ikaw po nag-ingon nga ang imong trabaho congressman man. Aron nga makalusot siya nga kuno hay dili siya manghigala maapil sa kaso. Congressman siya ang trabaho legislator. O naaro man lagi na ngano man nga nahimo na kang delegate hinoon si Cristina po nagtudlo nimo. Mahimo nga imong palusutan ang ombudsman, mahimo nga imong palusutan ang balaod kay technical kayo. Mahimo ra ka mangayo kuno hay dinaog gi-appoint po kang Cristina nga imong asawa nga kuno hay appeal kas delegation. Pero ang mga tao nga mga tagaliluan og taga 5th district, kamo man maghukom. Kamo man maghukom. Og technical ang hukom sa ombudsman, og technical mga higala unya ang hukom sa atong balaod. Ang katawhan mahigala may muhatag og hustisya. Straight to the point. Kadari pagtagad lubutaga sa atong pabanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nangupya man kag answer ni Cristina Doc. Pero butaga tagant ni pagtagad kay kanara ba iya mga relief goods o uban pa mahigala na puno sa Frasco. Matod pa mahigala sa iyang truck nga dunay manghatag og puspas. Human mahigala mabanlas in taon ang katawhan mga higala sa Kutkut River nga iyang gipahimo ni Diskaya. Imong gipahimo ni Diskaya ang riprap sa Kutkut River. Human madisgrasya ang mga tao. Imo lang amaman og puspas. Ato lang ning agi katawa amaman mahigala. Taga-tagaan lagpuspas mula tawag mga bata, mga sukiting paminaw. Ang katawhan sa Liloan o katawhan sa 5th district dawatan ninyong puspas kay ato man ang kwarta. Buhis man na sa katawhan. Straight to the point. Pero ay kung ina nga amaman lang mahigala ni Doc Frasco.
Karubutaga tagan tanig pagtagad sa atong pagbanuban mahigala ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kay point. matod pa niya, sa iyang picture nga dako kayang naong, Doc Frasco paglaom sa kinto. Paglaom kuno sa kinto, pero wa sa pagbagyo. Good morning, shout out sa paglaom sa kinto, pero wa pagbagyo. Tagan pagtagad lubutaga mahigala sa atong pagbanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin mahigala Governor Pambari 4 na apilar ngadto nga Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mohimo og investigasyon sa grabing pagbaha nga nasinati sa Sugbo niadtong pag-igo sa bagyo nga si Tino. Straight to the point. Nitunol di ay kini og suwat ngadto sa Presidente atos pagduaw niini din sa Sugbo, diyan ni awhag kini og investigasyon, Straight to the point. accountability og dugang lakang alang sa Sugbo. Straight to the point. Naot mo ta mahigala ha. Butangin ninyo og gadugang lakang ni Sugbo. Dili mahimo mahigalang piyong-piyongan lang. Kay matod pa sa atong data nga nakuha mahigala ni abot nag 152. 152 ang nakalas. Tungod ni bagyong Tino dinhi sa dakbayan sa Sugbo og lalawigan sa Sugbo. Straight to the Ato lang point. iklaro mahigala atong gicombine makaigalaan ang nangamatay nga figure sa Cebu City o sa Cebu Province. Niabot nag 152 ang nangamatay. Sa probinsya sa Sugbo niabot og 119 ang namatay, samtang 33 mahigala ang namatay sa Sugbo. Straight to the Dinhi point. sa Cebu City mga sukid tigpaminaw. Tagatarig pagtagad lubutaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa samtang Senate Pro Tempore Panfilo Lacson formal nang nibalik sa pagka-chairman sa Senate Blue Ribbon Committee human sa gipili sa iyang mga kauban. Straight to the point. Anhin na makita na to mahigala. Si Lacson kung misubay ba sa tarong dalan og nilikoy na bagyod og nilikoy na bagyod sa hingpit. Si Lacson nahimo mahigalang hipi sa kapulisan dinhi sa Sugbo og nasayod siya unsay Sugbo. Si Tito Soto mahigala ang kagikan taga Sugbo. Og ilang likay-likayan pag-imbestigar ang Sugbo. Kay nag-focus sila mahigala sa ilang investigation. Bisan og nangamatay na mga tao hala pamulitikal ang gihapon. Adto mahigala ang gibahaan ang Visayas. Adto mag-imbestigar sa Davao. Yagi talang ni katawa mga sukit tigpaminaw. Ang ato rin kasulti sige, imbestigara ang Davao pero ayaw kalimti Lacson. Tito Soto ayaw kalimti ang Sugbo. Straight to the Di point. adiri ang daghang patay sa Sugbo sa grabing pagbaha. Ayaw kalimti. Ang investigasyon, maklaro ang likoy na kayo, perting pagkalikuya, wa na motor, subay sa tarong daan si Lacson. Kung makita na to mahigala nga dili na unya may imbestigaran ning flood control project sa Sugbo, wa na. Makaingon ta, wa na mo subay sa tarong daan. Tuwa na nagsubay sa kanal. Ato lang agi katawa mga sukid tigpaminaw. Samtang 17 ka mga kongresista ang imbitahon matod pa sa pagpadayon sa Senate Blue Ribbon Committee hearing, apil na si kanhi kongresista Saldico.